Tulo ka higayon nga mas maayo na lamang nga magpakahilom. Una, sa panahon sa imong kasuko, ang pagpakahilom magluwas kanimo sa mga pagmahay. Daghan natag mga nabuhian sa una nga bunga sa atong kasuko nga posible na natong gimahayan, maong dili na nato dugangan. Ikaduha, kung walay bili sa ila ang imong istorya, ang pagpakahilom mag-amping sa imong dignidad. Ayo usiki ang mga bililhon nga mga pulong nga imong naangkon ngadto sa mga taong dili anda mudawat og bililhong kaalam. Ikatulo, kung buot kang makasabot, ang pagpakahilom mamahimo nimong kaalam. Sa dagang sitwasyon, magyaw-yaw dayon ta kay wala ta kasabot sa atong yatuba nga problema o kahintang. Apan usahay ang pagpakahilom o pagpaminaw makatabang aron nga mas makasabot ta ug makalihok ta og sakto. Hinumdumi nga usahay ang pagpakahilom maoy pinakakusog nga adunay mensahe. Dili kini ikaalaot kun dili naay dakong ikatabang. Maayong adlaw. Sa kinabuhing lisod, puno sa pagsulay, ayawad ang paglaom kay na siya'y dandam. Igunin mo nagdasig, naghatag o kusog, padayon sa pag-ampo, uban sa Ginoo, dili ka pasagdan.